Nagpahimangno ang Davao City Police Office ngadto sa mga motorista nga magmatngon sa pagdrive human sa sunod-sunod nga disgrasya nga nahitabo sa nagkananlaing kadalanan sa Dakbayan. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero, spokesperson sa DCPO, kasagaran sa mga nalambigit sa aksidente sa kadalanan mao ang mga nagmanehog motorsiklo. Tungod nini, nagmando na si Police Colonel Peter Madria sa Traffic Enforcement Unit nga pakusgan pa ang implementasyon sa Oplan Kalsada aron mabantayan ang mga driver nga walay disiplina sa kadalanan. Hangyo lang pud nato sir sa mga driver sir no ilabi na sa mga motorcycle. Ang ato alang user is hinay-hinay ta sa pagpadagan kaya ang ato ang sila sa Davao is na ay speed limit sir no kung naata sa mga highways or other pa nga mga kalsada sir nga mutuman ta sa balaod trapiko para maiwasan nato ang mga inaning insidente sir no nga naay mamatay. Kahinunduman nga sa milabayng mga adlaw, sunod-sunod nga disgrasya sa kadalanan ang natala sa Dakbayan, din adunay mga nakabsan sa kinabuhi ug mga naangol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Gib Maing sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.